Hello papagayam na imbagmanan nga orasyo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama itakat manipod, kanipagayam tayo Zeni. Sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na kumablaaw tay pay, manipod ka ni Raquel M. Natividad kayat nakablaawan ti pamilya na. Ijay Pinto Alfonso Lista Ifugao, manibog ka Natividad family. Manipod mat ka ni Dominic Manibog, shout out ka ni tatang na ijay angadanan Isabela, ani Gilbert Manibog. Hello kada kayo amin. Kastiman ti surat ni Pagayam Zeni. Dear manang biyanang, adanay lepas ko a kurso. Nakapasaak pa'y iti board exam. Ngam si madutak nga agaplay iti trabaho. Gaputa pasig a big time dagiti na boyfriend ko. Tauray saan nagwapo, bastado ti kwartana, awan ti palabsek. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Nagpintas mo ta cellphone mo, Sene? Kat siyempre intan jay nobyo. Tay baro amodel day ta. Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta, adu aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla ama-amuan. Ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol. Tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamwam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan nobyok. Agkita kami ngamin ita. Aw! At iti kwartam sinay hanay. Thank you manan, my honey. Ay na, iso alab na lab ka kat nga oray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tayo ayatan ka, mate. Nakarkaro pa iti panagayat ko kan ka orli, my honey. Lab na lab ka mat nga oray pangit ka. Ay, agyaman Angem, mabaling ka di. Adi mo sang kaibalikas. Dita, pangit. Tanagalas adenggahin, may lam. Ay, sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kahit. Sa dino pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag di kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na no nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang nanang. Hindi pa'y lang amayin nga bagbaganakan ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Ngam di ka agkirain. Ay na, nagrigat taga abroad. Ay di ka katagyaman, tada di kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo nga rod ipakat tinadal mo. Nakaturpos kay ti kulihaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo i-apply. Sayang tinadal mo, Sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mot. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas tal daw. Amangan nagbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man. Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo anagadal. Nanang, saan nyo na problemaan ti panagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Tanakdak. Ha? Ay, baribar ti panagsungsungbat jay anak mo no kas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo day jay bakay. Iso nga samte ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaun ti sursurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw, no talaga adi na kayat tagtrabahaw. Ngam sayang jay nadal na. Ay, saan ta ubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kan may sa ure awan trabaho na ta, dami ta kwarta na. Kwarta tinubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw, tapno adda pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon, piling. Anak ta ni Sinay. Iso arumbang la soportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday, aramidan na.
Anya ati madingar aramiden na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumit ay ayaten na. Ay ayaten nga. Sana nga ay ayaten day jay. Jay la kwarta na tinayat na. Nakapimpintas jay anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, ti kasta bakit? Apay, nagitila na pintas ken gwapo ayat at dakar mga nangagayat. Uray mo't dagiti awan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kas matla iti mo na anubyo na iti lakay abak nang. Ngam iti na ibos ti kwarta jay lakay anubyo na sininaan nan. Iso nga amu konti style jay anak ta. Nagswildo kan, Orly? Sampay nga raw, my love. Intong Lunes pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti swildoyo. Ha? Di ka pa'y laumikat ijay. Umakar ka laangin iti sa bala kumpanya pagtrabahwam. Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanya nga ayang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatuswildo. Winangam agkaradilay mo ti swildoyo. Asino mo ti sana masuron di tangay. Apay, ada pangaramata mi ti kwarta. Kada Ay, kanayon nga da. Sapay ada kayat ko agatangan. Addan yo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi jay, mayat ta original. ay kagatangan ta, alam. Ha? Adda kwartam di taaya. Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? No kasta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, Apag balay tanto nagasawa, ta? Ay, o sige nga Rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal kasi ni. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kas ina, barumanan tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. No jak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Ang dami tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wang makwartana. Oray la kay wano pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene? Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka. Oray saan ang agtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Oray saan mo nga'y ayatan, basta big time, sige kiti. No kasta. Di mo ay ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo, ano da kwartana? Ang amnawan maitad na, kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino jakin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan, nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Ni, jaklem pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad, balikbayan. Baroan no balo? Kwa, balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay? Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang, jak na sangbot. Di kam nagamam mo, pimanaw mutan. Agsublin tumanen inton bigat. Kabsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wan, di kan samo nagawawi. Dani jay lugar yung inga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawi daktong makaurnungak, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masuswel daw. Nagngina mo nga minti abang mo dito'y. Kung nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Ay, awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Mabigbig ko day siya anugan Taylugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki de. Excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga uncle nakakano. Pudno?
Uwan, apay kadi? Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siya gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalin ti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamo makisi istorya kada kayo. Sige, umay ka. Sini, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye. No kaya't napay ti makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ng tirurwarta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung arun mo ti makisiningad ka ni uncle mo. Saan ka di, tata? Uwan. Day talaga yan. No problem. Man nakigayamak matkat. Ala, nagmisuot mo ti napimanaw ti gayam ko. Awatam latante ka na, Akseni. No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisiningadak iti chicks. Anya? Pat gernang ambiente ka na ka. So, medyo agimon no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kasta gayam. Tata, ada ka din nobya yo? Ha? Ay, kwa! Awan pa'y, aksap-sapulak nga ron. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo ti true love. Hay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Sini, no kayat mo, agsarak ta itirwar, tayo dyan ti pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din. Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasaan kayo anak kuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanog, pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day jay. Sa bali itan tay ayatek. Anya, no kasta, nakasapol ka manan iti sa bali aboy prin mau? Talaga kasta, balasang akmat. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboy prenan. Kan at least, sininaak pa nga imuna ni Orly, sa akto na kiboyfriend manan iti sa bali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras niyo, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Maya ko magpatulong ka na kayaw. Ngamin kasi ni nana ni Sinay. Ama mo ka nagpasulak ang kana. Intag ko maami kaya na. Ay ipag-asim parok. No anya ti pangadeng ti anak ko aki respetuam Mga mintiam mo ka nagkurangag wano nagpasulak. Kalamilat ng imbrinak. Ay kaya namat siguron ati maki-boyfriend iti gwapo. No taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigang awan o adubaw. Ay, barok. Pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontrain ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan kwa na. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Tay kunada nga rodain. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaan. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti kunam kit day nabakbak nang siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nobyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kas jay ati babae. Amo na nga usarin ti panunot na.
Di na pa'y lamang mo day siya alakay ngam nakirelasyon na dagosan. Agam amudan tao, kabayatan ti panagnobyo da. Ngam apay nga taakas jay. Ah, Binilin na tamot jay anak ta. Adita ka no ibagbaga iti uray asinaw ti may papan iti relasyon da iti day alakay. Kang runaan ka naw adita ibagbaga kiniingga. kay nangagmumu jay imbaga na kadata. Saan ka no akayat ni Inga ang makinobya di ulitag na? Kanakan na lang mo't ningga. Apay nga'y aparitan na ang makinubya ni Carlito. Kumaano anak na. Basta tumpalan talatan timbaga di anak ta. Di mon pakibyangan da kita. Ulitag ngay bagasa ini, ha? Di mo ibagbaga ka ni Inga, di may papan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay nga min adina kayat na makinobya ka. Kun may isa ka nakamlaang mo't. Awan karbangan na amang lapod kan kay ti kayat mo nga aramidon. Kuha, very close ngamin kanyak dahil jaya ka anak ka. Takasla anak ko na. Sige, tungpala ka amin nga ibagam. Aywan, aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatang na iti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangag. Oray nangina? Wan, basta ka balak lang hindi. Hayayatan ka sa hindi. Amin na hidamam, ibay ko. Basta ikarim at dinakto sinhaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay, kuha. Inton umayatawan sa hindi. Tabisiak pa'y lakadag ito. Nukas na. Napan ijay mol ni Seni, nana? Wan, Inga. Ijay mo, timbaga na apapananda. Adda ka din napatag nga ibagam kan kwa na balasang kaw. Kwa? Adda, nana. Ngam agsubli aktulaangan. Kat agyaman na. Adda, nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga agkan ni Dibig. Awan babay niyo. Ha? Ay, Inga, kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Ta saan apod no dayta? Aga-agaw ka itinubyo, Seni. Anya anobyo nga ibagpagamat? Mabainak nga agiskandalo dito'y mol. Iso ayak kayat apig sa antiboses ko. Agsinatan, Carlito. Ha? Ay, sus. Carlito, anya ti kayat asawan dahito Sorry, ang puno ting paganinga. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon mi. Anya? Ang di ka madalagan, tas sikat tipilya ka. Patsya ka di na kung kayat ni Inga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da, Sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Tay din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga tagpaiso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day dya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day dya no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day dya alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Taurean niya't mapaspasamak. Di kanto sinaan, Carlito. Sapay ko mga ron, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanyak. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapno awanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Agyaman na. Agam sampay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita ti may papan iti day tabanag. Mangantakit din tanay lumami. Ulat po, pay ka! Sa bali man ti babaeng Carlito!
Sino din tabagat? Ay, kuha! Mapanakon! Ay, di ka tumaray, Carlito! Ham! Carlito, mabit lang! Urayan na! Garang-gandyang ka, babae! Hindi ko tinaputan! Sumapol kay Tibaro! Saan ka tatadaanan ni dasawa kin anak? Tsaka mo nga dasawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka, mat! Anay ko! Balagan ka! Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka! Wala na! Sinagon di asawa! Kasta unayakigtot ko iti daydagundaway manang biyanang. Impagat-pagat nak nga rod ti baket nga asawa ni Carlito. Kat na ibabainak iti husto. Iso matlagayam nga inlimod ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito. Tasaan mo't gaya mapudno abalo. Nabayag mata na saan kami nakikita kaniing gagayim ko. Tasaan na nagsubli iti lugar mi. Gapoy ti day dyan napasamak, nagpatulong ako ni ti kabsat ko kat nag-abroad akmatan. Kat adak payla dito abroad nga aging gaita. Alakastan, to'y pagayam mo, Zenny. Ala pagayam Zenny, sa bali man na leksyon, tinaipaay dito kapadasam. Sana nasaya at timanggundaway itipada tao. Ta sigurado, ladingit, pan na kay babaen, kan malas, ti apitem to. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Zenny. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose pare ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa.